ang mga bulka sa kinabuhi tungod sa kalamidad, nagkuyanap nga iligadya, ug tanang injustisya sa kampangan. Naghatag og kasugo ang pamilyang Pilipino. Apan tungod sa kaluoy sa Ginoong Dios, nagpadayon sila sa pagkinabuhi nga malaumon. Sa Jeremias 23 verse 5 to 8, ilipay sa Ginoong Dios ang iyang katawhan, pinaagi sa iyang saad nga taliabot ang adlaw na magpili ako og tinuod na kaliwat ni David aron mahimong hari. Ipadayag sa Dios ang maong saad tungod kay naluoy siya sa iyang katawhan nga nagsubo tungod sa mga suliran nga ilang gipuy-an ug halos mawad-an nagpaglaom. Nakaibalo siya nga kining saad maglipay kanila ug magdasig kanila nga magkinabuhi nga malaumon. Si Papa Juan Pablo II nagpadayag nga ang maong saad natuman kay ang ipaabot nga hari. Ipanganak na og kini naghatag og dakong kalipay sa mga katawhan sa Dios. Ang natagamtamang